Aniha manag unang balita karong gabi una. Imbestigasyon sa pagpamanhig patay sa abogado. Gisugda na. Cebu City Hall nakadawat og bomb threat. Traffic enforcer sa dakbayan sa Mandawi pasakag kaso batok sa driver nga nanukmag kaniya. Ug libreng sakay programa. Ibalik sa buwan. Kini atong hisgutan din hila sa Newsbeats. Maayong gabi mga ka-super, maayong gabi sa atong mga viewers din sa Subo, sa Kabisayan o sa ubang bahin sa nasud. Ilabi na sa atong mga viewers, atong mga OFW, mga suking tig-tan-out, tig-paminaw sa atong tunumanon matag Lunes hangtod Biyernes sa gabi. Ako si Chari Coronel. Thank God it's Friday. So dali kaayo ang panahon, no? Agosto 27, 2021, so pipila ka adlaw na lang. Ug ato nang sugaton ang Burma. Setyembre na, sunod semana. Maayong gabi. Kumusta man ang inyuhang kagabion? Kumusta man ang inyuhang semana? Unta nga naata sa maayong panlawas. So Burma na gid, no? Pipila na lang kabuan og Pasko na. So naagay something ni ining Burma na mura excited kaayo ta, especially kini mga bata, no? Excited kaayo nga moabot ang Pasko. So hinaot nga anaata sa maayong panlawas, ilabi na ni ining pandemya nga atong atubang karon. So importante kaayo nga mag-amping ta kanunay o importante kaayo nga magpabakuna ta. So register na ta sa atong tagsa-tagsa ka mga LGU at una i-grab ang opportunity, no, nga libre ang bakuna. So dinhi sa mga dakbayan sa Subo, sa Mandawi og Lapu-Lapu og Talisay, kining Tri-Cities, aduna sila mga gipahigayon nga ilan na yung gipaspasan ng ilahang vaccination rollout. So doon na yung mga mobile vaccination clinic dinhi sa dakbayan sa Sugbo, nagpahigayon na, nagsugod na og house to house alang kini sa mga masakiton, mga bedridden nga mga individual. Sa Talisay City, mudawat na usab sila og walk-in apan gikinahanglan gihapon nga magparehistro, og mudawat sila og walk-in sa mga bisan og dili mo residente sa Talisay apan didto mo sa dakbayan sa Talisay na narbaho. So magpakita lang mo og ID nga nagpamatuod mo nga didto na trabaho sa Talisay City. Diha sa Lapu-Lapu City o Mandawi City, doon na nasab sila'y mga mobile vaccination clinic. So mintras nga naa pa ning supply sa bakuna, so ato na i-grab ang opportunity nga magpabakuna na ta. So ato ang top story karong gabi una. Kanino gikondina na ang pagkamatay sa abogado nga si Rex Fernandez, ug karon nga gisugdan na gyud ang investigasyon sa iyahang pagpamanhig patay kaniya. Ani ang dugang detalye. Niumol ang Cebu City Police Office ug Special Investigation Task Group alang sa paglusad og subsub nga investigasyon sa kamatayon ni manlalaban Rex Fernandez kinsa gibanhigan patay sa wap-amailhing mamumuno kagahapon. Langkuban ang task group sa Guadalupe Police Station, City Intelligence Unit, Criminal Investigation and Detection Unit Central Visayas, PNP Crime Laboratory Central Visayas, Regional Anti-Cybercrime Unit Central Visayas ug City Investigation and Detective Management Branch. Matud sa hepe sa CCPO nga si Police Colonel Josefino Ligan nga sa karon ni ila unang tigumon ang mga ebidensya sa nahitabong krimen. Lakip sa sutaon ang kuha sa CCTV camera sa dapit, ingon man ngadto sa Banawa aron masayran asa gikan ug asa paingon ang suspek. Gitan-awng anggulo ang trabaho ni Fernandez isip abogado. Gawas sa task group, mulusad sab og kaugalingong investigasyon ang Committee on Human Rights sa Supreme Court alang sa kamatayon ni Fernandez. Nihangyo karon ang CHR sa kapulisan ug ubang organisasyon pagsumiter sa ilang reports ug findings alang sa ilang ilusad nga investigasyon. Gibutyag sa Pangulo sa Committee on Human Rights nga si Associate Justice Marvic Leonen nga makatabang kini pag-ila sa pattern sa pagpatay sa maong abogado. Kagahapon, giambush patay si Fernandez sa Maidan Duterte, Banawa sa Barangay Guadalupe sa dakbayan sa Sugbo. Sa kuha sa CCTV, nag-atang ang gunman kilid sa usa ka bake shop kundi nahitabo ang insidente.
Paingon mo gawa sa eskina ang sakyanan ni Fernandez apan dihang ni minor kini. Didto na ni duol ang sospek ug nipusil sa passenger side kung asa ni lingkod ang abogado. Dead on the spot si Fernandez samtang samdan ang iyang driver. Gawas nila lakip nga luwan sa sakyanan ang usa ka babae nga anaa sa likod naglingkod. Gikundina sa National Union of People's Power ang kamatayon ni Fernandez. Si Fernandez maunay ikaduhang abogado nga gipatay sa dakbayn sa Sugbo sulod sa siyam ka buwan. Unang gipatay si Attorney Joey Luis Hui gawa sa iyang opisina sa Barangay Kasampagan ni atong Nobyembre. Matod sa NUPL, si Fernandez ang ika-11 nga abogado sa Central Visayas dinhi sa rehiyon nga gipatay ubos sa administrasyong Duterte. Sagad sa gikuptan ni Fernandez nga mga kaso may kalambigitan sa human rights. Gikondina sa grupong Karbohanong Alyansa alang sa reforma ug bahandianong ugma sa mga nanginabuhi kun Carbon Alliance ang pagpatay sa abogado. Kinumduman nga ni adtong Agosto 13 nilusad kini og hunger strike batok sa condominium nga iyang giistaran human giputol ang supply sa iyang tubig. Matud niya wala siya tabaga sa management dihang nangutana kini kalabot sa corporation dues nga gipangayo sa condominium nga mukantidad sa 90 pesos matag square meter. Wala gipasakaan si Fernandez og kaso apan gihulga siya nga putlan sa supply sa tubig kun dili mobayad sa iyang bayranan. Apan gihimakak kini ni Fernandez og niingon nga kanunay siyang nagbayad sa bill sa kuryente ug tubig matag buwan. Kung nakakita mo sa CCTV footage nga sa pagpusil sa gunman, so yano ra kaayo nga nakapusil ang gunman. Nag-atang ra siya sa usa ka bake shop dinha sa Banawa sa Barangay Guadalupe. So iya gyud giatngan ang paggawas sa sakyanan ni Fernandez. So iya tuyo gyud nga si Fernandez ang iyang patyon sanglit ni diretso man siya sa passenger side. Angol ang driver sa abogado samtang giingon sa kapulisan nga wala na naunsa katong babae sa ilahang nga nagsakay pod sa luyo sa sakyanan. Sa sunod nga balita, gipaimbestigahan na karon sa kapulisan sa dakbayn sa Sugbo ang nadawat nga bomb threat kaganihang buntag ni sa Cebu City Hall. Ani ang dugang detalye. Gipaimbestigahan na karon sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo ang nadawat nga bomb threat sa Cebu City Hall kaganihang buntag. Matod sa hepe sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Josefino Ligan nga nakikalayo na sila og laing ahensya alang sa pag-ila sa nagpaluyo sa bomb threat aron mapasakaan og kaso. Gikumpirmar hinuon ni Cebu City Mayor Ricardo Labella nga false alarm ang nadawat nga bomb threat sa command center sa Dakbayan. Pasado alas 10 kaganihang buntag, daling gipabakwit ang mga empleyado sa Cebu City Hall human nadawat ang maong bomb threat. Niresponde dayon sa dapit ang Explosive Ordnance Unit alang sa pagpangita sa maong mga bomba nga gibutang sa City Hall. Matod sa officer in charge sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga si Ramil Ayuman, ilang gisuwayan og tawag ang numero sa nagpadala sa bomb threat apan di kini mutubag. Gihulagway ni Ayuman nga binuang ang maong mensahe apan gikinahanglan gihapon nila nga i-clear ang City Hall isip standard procedure. Nisubmiter na sab si Ayuman og report ngadto sa National Telecommunications Commissions aron masuta ang numero ingon man ang text message. Giawhag ni Ayuman ang publiko nga dili magyaga-yaga labot sa bomb threat sanglit makamugna kini og karatol. Sa karon gisuspenso una ang transaksyon sa City Hall pagsiguro nga luwas ang mga tawo ug empleyado. Sukad ni adtong 2013 kini na maoy ikatulong higayon nga nakadawat ang City Hall og bomb threat. So kung kinsa magani ning nagpadala og text message sa kawani sa Cebu City Hall, dili gid maayo nga joke, no, dili gid nindot ni nga pagyaga-yaga kining bomb threat gumikan kay kuan intawon kanang kuyaw intawon ni ilabi na nga ang Cebu City Hall is daghan kaayo og mga empleyado. So sa laing balita, kung nakasubay mo adtong driver sa city administrator sa Mandawi City nga nanukmag sa usa ka traffic enforcer sa maong Dakbayan, karon ang kadtong traffic enforcer is mukihagid siya sa maong driver. Kining driver gitaktak na siya sa serbisyo. Ani ang dugang detalye.
Ikiha sa traffic enforcer nga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team ang driver sa city administrator sa syudad nga nanukmag kaniya. Ang traffic enforcer mao si Nathaniel Mendoza ug Mark Lester Santos kinsa mao ang driver. Sa kuha sa video nga nikatap online, makita ang pagbinayloay ug kumo sa duha. Gikataho nga nanukmag ang driver dihang giisyuhan kini og citation ticket kumikan sa kalapasan sa lagda sa trapiko. Matod ni Mendoza nga sa 11 ka tuig niya nga pagpanerbisyo isip traffic enforcer karon pa siya kasugat nga adunay nanukmag kaniya. Gikatakdang mukuha si Mendoza og police report sa Basak Police Station aron mapadayon ang kaso batok sa driver. Sukad ni adtong Agosto 25, wa na naginistoryahay ang duha. Sa karon gihatagan una og 3 ka adlaw si Mendoza sa executive director sa team aron makapahuway sanglit maglisod gihapon kini og kaon tungod sa angol. Gisuwayan pagkuha sa Super Balita Cebu ang habig ni Santos apan nagdumili kini paghatag og komento kalabot sa issue. Gitaktak na hinuon si Santos sa trabaho sa opisina sa City Administrator's Office ug dili na niya buot padakon pa ang issue. So kining driver kani si Santos ni adtong higayuna nagmaneho ni siya sa motorsiklo ug niabot sa iskina sa karsada sa pagsabungan ug Basak. So katong Huwebes sa hapon, bisan kun gidili ang pagliko sa tuo kun go signal base sa traffic sign nga no right turn on red signal, niliko kini si Santos. Tungod ni ini gipara siya sa traffic enforcer nga si Mendoza o dito nagi-isyuhan og traffic citation ticket tungod sa iyang kalapasan. Nasuko kuno ni si Santos iyang gisundan si Mendoza o gikalitan pagsukmag sa apapangig mubaws unta ang traffic enforcer nga si Mendoza apan maayo gani kay giuwang sila sa duha sa laing enforcer. So dili gid maayo ni init kay tag-ulo nga naata sa kadalanan sanglit kay ang gikinahanglan gyud nga patasan nato ang atong pasensya kung nag-drive ta, especially no dinhi sa mga kadalanan sa adakbayan sa Sugbog, Mandawi, gumikan kay huot gyud ang dagan sa trapiko. So sa atong mga motorista, be patient lang gyud, patasan nato atong pasensya ug magpaubos lang gyud ta kung gikuan magani ta, giisyuhan magani ta og citation ticket, mangutana lang gyud ta sa traffic enforcer kung unsa atong kalapasan no. Pwede ra man na nga maistoryahan og tarong. So dili na gikinahanglan pa nga managmal, di na gikinahanglan pa nga manukmag, murag nagsunod-sunod na gyud ning mga insidente nga adunay nanagmal, adunay mga nanumbag, adunay mga nanagpa. So ato lang nang likayan. Maayong gabi sa ato ang viewer dinha sa asa man to, sa Mabolo, si Margarito Paradela. Maayong gabi ug happy viewing sa ato ang kasuper dinha sa Karkar City sa Bagatang Sugbo, si Jefferson Soko Nalayog. Maayong gabi usab sa atong mga OFW na nagtan-aw karon, especially diha sa Singapore, ni Kathy Blanco Alcazaren. Wala akong partner karon, so next week na siya. Nalang siya kanang mga importanteng gilakaw. Mayong gabi kang Merlina Diases ug sa atuang kanino suki gyud nga tigpaminaw og tigtan-aw sa Super Balita, si Lopez Liao Jean. Maayong gabi din ma'am. Maayong gabi kang Joshua Sihodo Kapinpin. Og di ay good news kay ang libreng sakay nga programa sa LTFRB ibalik na gyud sunod buwan ang makapahimulos ni ini ang mga healthcare worker ug apur dinhi sa Central Visayas. Ani ang dugang detalye. Good news alang sa mga healthcare worker ug apur nga nagtrabaho dinhi sa Central Visayas, ilabi na sa Tugbo, Bohol ug Dumaguete City. Ibalik sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Central Visayas kon LTFRB ang ilang gitanyag nga libreng sakay alang sa mga healthcare worker ug authorized persons outside of residence kun apur sa Tugbo, Dumaguete ug Bohol nga gikatakdang sugdan sa Setyembre 16 hangtod Disyembre 31 ning tuiga. Matod sa direktor sa LTFRB Central Visayas nga si Eduardo Montialto Jr. nga gikuha sa ahensya ang pondo alang sa Free Ride Service Program gikan sa lokasyon sa Department of Tourism ubos sa General Appropriations Act
for the fiscal year 2021. Sa karon nangandam na ang ahensya sa mga operators nga moapil sa programa ug ang mga rota nga itanyag. Lukop nasod moabot sa 3 billion pesos ang gigahin nga pundo alang sa free ride service program kung diin nagahinan ang Central Visayas og 358 million pesos. Nagkanayon si Montialto nga dako gyud ang tabang sa libreng sakay alang sa mga apur og healthcare worker, ilabi na karong lisod ang transportasyon tungod sa modified enhanced community quarantine status. Giklaro sab sa LTFRB nga kun itandi sa una posibleng makunhuran ang ihap sa mga pampublikong sakyanan nga motanyag sa libreng sakay pagsiguro nga masakto ang gigahin nga budget. Atol sa unang programa sa libreng sakay ni adtong Abril hangtod Hunyo, niabot na sa 300 million pesos ang nagasto sa LTFRB. Sa karon, kilaraw pa nga ana sa 150 ka mga PUV ang i-deploy ubos sa libreng sakay kundiin ang mga tourist van o bus maoy mo akomodar sa mga healthcare workers. Samtang ang pampublikong bus o modernong jeep maoy mo akomodar sa mga apur. Aduna nay 28 ka mga operator ang nipirma nga mosalmot sa free ride service program. Sa kinatibuk-an, gilaraw nga maabot sa 84 ka mga modernong jeep ang magdagan, samtang nitagana ang Valyacar Transit Incorporated og napulo ka Ceres bus alang sa programa. Muagi kini sa 28 ka mga tambalanan sa Sugbo. Mamahim usab nga maka-operate ang mga gideploy nga units sud sa 24 ka oras. Gi-finalize na lang karon sa LTFRB ang payment schedule ug scheme sanglit giandam pa ang kontrata sa maong programa. So sa karon no, nag-expect ang LTFRB og 150 nga mixed unit sa PUV nga maoy gamiton, maoy mo apil ni ining free ride program dinhi sa Sugbo, diha sa probinsya sa Bohol ug sa dakbayan sa Dumaguete sa Negros Oriental. Matud pa sa LTFRB nga kadtong mga tourist van ug mga buses maoy mo accommodate sa mga healthcare worker, samtang kadtong mga pampublikong bus ug modern PUJ maoy mo accommodate sa mga apur. Matod sa LTFRB nga ilang gibanabana nga 28 ka mga operator or 28 ka mga operator na ang nipirma nga maoy moapil mo participate ni ining free ride service program. So 84 modern PUJ units ang dikuan na gyud kana niapil na ni ining free ride, samtang ang Valyacar mohatag sila og napo ka series buses alang sa maong programa. So ang katong makapahimulos ni ini mga healthcare worker og apur dinhi sa Sugbo, sa Bohol og sa dakbayan sa Dumaguete diha sa Negros Oriental. Matud pa ni Yorb Rugad si dako na jud na ikatabang ang free ride, dako na gid kay nga ikatabang no, especially karon nga nihit ang ato ang public transportation gumikan sa quarantine status nga gipatuman dinhi sa Sugbo. So basically most of the areas, the cities dinhi sa Sugbo is under MECQ. Maayong gabi kang Viang Dasilio Tapales diha sa Hong Kong. Maayong gabi sa itong mga OFW dinha sa Hong Kong. So kumusta man mo? Kumusta man inyo ang COVID response dinha sa inyohang nasod? Matud pa ni Raimundo Pangpang, dako na gid kayo katabang ang free ride kay ang mga pobre malipay na sa pagsakay sa free ride. Especially katong mga empleyado no nga karon is grabe gid atong pagtipid gumikan kay nagkasaka man ang mga palitunon. Diba? So, especially nga krisis gud kaayo karong pandemya. So, dako kay ikatabang kining free ride service program. Good evening kang Ete de la Cuesta diha sa Pasay City. Kang Kenry Villatima diha sa dakbayan sa Karkar sa bagatang Sugbo. Og kuan de karon no bisperas sa fiesta sa lungsod sa Alcoy diha sa bagatang Sugbo, wala lang untay magtapok-tapok. So magfiesta ta, maghanda ta, kita-kita lang usa mga pamilya. Atong likayan gumikan kay nagkadaghan na sab ang kaso diha sa lungsod, especially ang mga nangamatay in tawon sa COVID-19. Gamay kay nang lungsod apan daghan kaayo nga kaso sumaunay gikabalak-an karon diha sa lokal kagamahanan sa Alcoy. So kita mag-amping lang ta, likay lang usa ta ng tapok-tapok.
Magfiesta ta sulod lang unta sa balay. Kita-kita lang mga pamilya. Maayong gabi kang Noel Ibanez. So na nag-comment din hino, free ride unya, free biyahe pod kay wala pa bayari. Uy, LTFRB. Naapa kunoy mga PUV nga ni-appeal ni ining free ride program kaniadto nga hangtod karon is wala pa sila bayari. Apan naa ni mga proseso no, dunay proseso nga gisunod po ning LTFRB sa pagbayad sa atoang mga PUV nga sa atong mga operator nga ni-appeal ni ining libreng sakay service program. So kuan lang ato lang huwat-huwaton gamay. Watching from Pinamungahan, maayong gabi dinha kang Tino Hong, kang Delma Dikdikan Ong, maayong gabi isad, o kang Tez Amshud. Maayong gabi o greet daw siya kang Marites Josma. Same namo nga taga Vicente Soto Memorial Medical Center, dako kay katabang labi na sa gabi nga ting-uli matud pa ni Angie Duran. Yes, especially na ay curfew dinhi sa bayan sa Sugbo, so lisod jud kaayo ang pagsakay sa kuano after 10 PM or as early as 9 PM wala na kaayo public transportation nga mangagi, wala na kay jeep, so lisod jud kaayo ang public transportation dinhi sa dakbayan sa Sugbo. So kanang libreng sakay nindot kaayo nga programa no, og kanang nalipay ta kitang mga empleyado, kitang mga healthcare worker nga gibalik gyud kini sa ato ang gobyerno. Maayong gabi kang Marisa Ibonalo, kang Maria Joan Texon pagkanindot ana nga program sa free ride. So dahang salamat sa atong mga viewers, mao to tong nahipos nga mga nag-unang balita karong adlaw. Palayon gihapong updated sa atong mga nag-unang balita. Bisita among official website sa www.sunstar.com.ph ug sa among official Facebook account sa Super Balita Cebu, ug ayaw kalimti sa pagpalit intawon sa among mga mantalaan ugma ug mga isyu aylong Sabado. Ako si Chari Coronel og dahang salamat sa atong mga viewers nga nananaw karon, nga nakig-uban nako karong gabi una, amping tangtanan ug magkita-kita usab kita sunod semana.